Mayong gabi istanan. Pagahislutan nato karon mahitungod sa kaalam ug ang pulong na maghatod ka nato sa kaluwasan. Ang kaalam na ginahisgutan sa pulong sa Ginoo na mga Biblia lahi sa ginatudlo sa engineering, sa pagtudlo kung saon pagtrabaho sa balay, guban pa. Ang ginahisgutan sa kaalam sa Biblia mao nang kaalam na langitnon, kaalam na espirituhanon. Ug kini nga pulong naghatod ka nato ngadto sa kaluwasan na mahiadto ta sa langit. Ug basahon nato karon ang 2 Timothy chapter 3 verse 15. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mao'y naghatag kanimo og kaalam ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Kini na verse nagahisgot kini kay Timothy na sinulat ni Apostol Pablo tungod kay si Timothy pa lang di ay gikan siyang pagkabata nasayod niya siya sa pulong sa Dios. Nagatuon na siya ni ini. Shout out sa mga tao nga gikan sa ilang pagkagamay, nanay memory verse, naga-memorize na o nagabasa na gid sa pulong sa Ginoo. Kabalo ba ta na sa dihang makabalot ta sa pulong sa Dios? Tungod kay giingon pa nako ganina lahi ang kaalam sa kalibutan ug ang kaalam na ginihisgutan sa Biblia. Kay mahitungod ko ni sa espirituhanong mga butang. Tuon labaw pa ni sa kaalam nining kalibutan na dapat mabatunan gayud nato kini. Ug kining kaalam o kining kinabuhi walay katapusan, magasugod gayud kini sa pagtuo nato sa pulong sa Ginoo. Manang dira nato masabtan na oy importante jud kayo ang masayod ta sa pulong sa Dios na mao ang Biblia. Tuod kay mao kini ang maghatag kanato og kabulahanan o mahimot ang mapanalanginan tungod kay nagtuon ta sa pulong sa Dios ug nasayod ta niini. Busa ayaw gayud kalimti ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Daghang panahon na dapat na natuntang ituon sa pulong sa Dios, maminaw ta og wali, pero ato lang gisayang-sayang. Daghang panahon na atong gisayangan ang atong higayon sa pagbuhat sa mga butang na dili man ta makatabang sa atong kinabuhi. Dili nato magamit ugma or unya. Tungod kay gusto lang nato malingaw. Pero kung atoa gayong pamalandungan pag-ayo, unsa jud ay dapat na kong buhaton? Unsay pinaka-importanteng butang na akong buhaton karon para dili masayang ang akong oras? Kung naa kay panahon taga-ig higayon, makabasa ka sa pulong sa Dios. Tungod kay kini mahinungdanon sa atong kinabuhi. Kay ang Dios siya man mahigugmaon busa gusto po niya masayod tanining iyang mga pulong kanato. Maugay nang nay mga translation na Bisaya, Tagalog, English, Japanese ug uban pa mga pulong tumong tuyo sa Dios na ang iyang pulong magkailap sa tibuok kalibutan ug masayod nining kamatuoran. Tungod kay kung sa dihang masayod tas kamatuoran, makabaton ta og kaluwasan, kaalam ug gugma mahitungod diha sa Dios ug siya malipay usab kanato. Kaya ang tumong tuyo sa Dios sa atong kinabuhi mo nang moalagad diha kaniya. Busa, basa ang pulong sa Ginoo. Paningkamuti nga mapahimut-an nato ang buhi na Dios. Salamat sa higayon imong gihatag and God bless.